Mayong buntag mga igsoon ko diha kang Kristo, niining santos na misa at apil sa tumapag-ampo ang mga intensyon sa mga mission partners uban sa mga intensyon nga gihalad sa mga parokyano sa Ascension of the Lord Parish GSI Heights, Matina, Davao City alang silang pagsaulog sa ilahang parokyal fiesta. Mga pasalamat nga gihalad nila, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Usnan and family. For the blessings and graces received offered by Mila Gonzalez, Bernard and Rose Enriquez, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and family, for thanksgiving, protection, and good health of Alexis Calanyas and family, Elena Calanyas, all her family members, relatives, and friends, Richa Luca, Rafaelito de Luzon, Ronnie Drupan, Jim and Grace Macmanos and Riasi Dian, thanksgiving of Margate family, Dreamvet GPI and Donato Lalian and family, Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative Shareholders, Villa Carmelita Resort, Mr. Ardonio Lactawa and family, and Mr. and Mrs. Ronald Bing and Diane Reyes, Jerry and Remy Usol and family, Mr. and Mrs. Melvin Asombrano and Diana Divine Cocolumber and Hardware, thanksgiving of Mr. and Mrs. Solito Araneta and family, Dolores and Jessica Capuyan, One Cycle Mile Corporation, for the gift of life of Rian May Graheda and Mary Divine Grace of Elenia, thanksgiving of Romango Apartal and Suites for their 9th year anniversary, thanksgiving of Dr. Oscar and Joji Graheda for their 40 years of togetherness, Arnel and Nelia Ansaldo, BJ and Diane Ivories and Saldo Laude and family, Alexis, Michael and Chiqui Ansaldo, Annabel Pellegrino and family, Jesus and Belinda de Romol, and to all sales agents under Nelia Ansaldo, thanksgiving for all the graces and blessings received and asking God through the power and intercession of Mama Mary and Saint Joseph for continued protection and guidance of the Holy Spirit, Mr. and Mrs. Japhet Bermejo and family, thanksgiving of Dr. Maribeth Juarez and family and for all the graces and blessings received, June and Vilma Daddy and family, Malco and Glo Cañete and family, thanksgiving for safe delivery of Joy Lorenzo Bernales, for the gift of life of Asher George Lorenzo Bernales, thanksgiving of Bing and Francisina Bargamento Toreno, thanksgiving and protection, healing, and good health of Mrs. Liway Serrano, thanksgiving and protection from disease of Joanne Philip and Anya Padillo. At may ampo ang mga special na intensyon, healing and fast recovery nila John Francis Fuentes, for the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies, for the guidance of the Holy Spirit in facing this pandemic and beyond, for the protection of the Catholic Church, for fast recovery and complete healing of Alejandro Adaptar, fast recovery and complete healing of Glorito Pellegrino, complete healing of Florencia Nancy Gante, fast recovery and shielding of Sheila Juarez, complete healing and fast recovery of Mr. Samuel Aunso from stroke, complete healing and fast recovery of Michelle Yang Masion, at way ampo ang mga kalag nila, Ananias, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Ireneo, Bonifacio Jr., Glicerio Sr., Ednaria, Rogelio, Eleonor, Maria, Sofronio, Juliana, Pedro, Judith, Bienvenido, Olderico Sr., Rogasiano, Joash, Teresita, Ricardo, Malu, Julius, Chavi, Bernandita, Noli, Idalberto, Raul, Allen, Brave Saritan, Sahara May, Diego, Chodoro, Eufronio, Francisca, Felisa, Fortunato, Juanita, Roman, Caridad, Andres, Asuncion, Macaria, Romano Guerrero, Rosalina, Marciana, Vicente, John Michael, Eugenia, Pacifica, Federico Sr., Excelsa, Humberto, Juanita, Francis Marie, Antonio, Gloria, Enrique, Josefa Fe, Pelahio Jr., Helen, Julio, Sergio Sr., Pelahia, Franco, Corazon, Catalina, Macario, Eugenio, Salvador, Petronio, Claudio, Maria Bernardita RVM, William, Frederick, Roqueta, Baltasar Sr., Baltasar Jr., Eufrosino, Emma, Judith, Gina, Glenito, Rolando, Agustin, Jose, Eladia, Cecilia, Jose, Damian, Virginia, Armand, Edwin, Rolando Sr., Silvino, Aurora, Telma, Maria Luisa, Cipriano Sr., Maria, Reynante, Jerry, Regina, Iluminada, ugang tanang kalag nga atong gihandom nining santos na misa, ugang tanang kalag sa purgatorio.
Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Ang santos nga misa nga ato ang pag-asawulugon karon diha sa espesyal nga katuyuan, halad pasalamat o pasidungog sa mga parokyano sa Ascension Parish sa GSIS Matina nga nagasaulog atol sa ilang ikakawhaan nga kapistahan sa parokya. Mga igsoon karong Dominguha, gisaulog sa atong simbahan ang solemnidad sa pagsaka sa langit sa Ginoo. Atong gihinumduman ang pagkamahimayao ni Jesucristo, isip tawo nga nakigambit sa himaya sa Dios. Ang iyang pagsaka nagpahinumdum kanato nga ang langit mao ang atong padulngan ug mao ang giandam alang kanato. Dito nato masinati ang tiunay nga kalampusan. Buot ni Hesus nga makiglambigit kita sa pagtuman sa plano sa Ginoo alang kanato ug sa tanang katawhan. Karong adlaw usab gisaulog sa tibok simbahan ang World Communication Sunday. Atong iapil sa atong mga pag-ampo ang tanang nagasangyaw sa maayong balita. Ang mangulo sa atong santos nga misa mao si Most Reverend Romulo G. Valles Didi, ang Arsobispo sa Archdiocese of Davao. Palihog manindog ug atong awiton ang pasyunang awit. Ang Ginoo nabanhaw na ngadto sa kinabuhi, nabuntog niya ang kasalanan ug kamatayon. Ang Ginoo nagpadaogon, kibalik kita ngadto sa kinabuhi. Ginoong Jesus, o Hari gayon. Hallelujah, hallelujah. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaak kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon sama sa giingon sa pasiuna, karong Dominguha, ang simbahan nagsaulog nga sa mayaong pagsaka sa langit sa Ginoo, ang ikapito nga Domingo sa panahon sa pagkabanhaw. Mangandam kita alang ini santos nga Eucharistia sa makausapa pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios Nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako iyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong
sumot sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag tang sasala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himua kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Jesucristo imong anak, amo naman nga kadaugan. Og dinhi diin naguna kanamo siya nga among ulo, nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus. Sukad pa sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayod siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig. Apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutanan nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ang daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus-a kini mahitabo. Apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya. Ug siya wala na nila makita kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea,
Nganong nagbarugman kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa singgit sa kalipay o sa katingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa singgit sa kalipay usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari sa tibuok kalibutan. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios. Awiti siya mga imno sa pagdayeg. Maghari ang Dios diha sa kanasuran. Magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyog maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malandagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom, nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo o pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo, labaw sa tanang mga hari, ug sa mga anaa sa gahom, ug sa mga punuan, ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan, bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan, ubos sa pagmando ni Kristo. Ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan, mauman ang lawas ni Kristo. Ang kahingpitan niya, nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala sa pagsaysay ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin sila
mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makaupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang makamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makisulti kanila ang Ginoong Hesus. Gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nanglakaw ang mga tinunan ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayod kanila mao ang Ginoo ug midason sa katinuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanilag mga timaan o gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, kaming gamay nga katingban din sa Archbishop's Residence karon, kauban ang atong mga staff sa DXGN, ang atong Catholic radio station, ang mga nagtanaw, naminaw karon sa atong live stream mass, labi na ang mga giingon sa pasiuna, labi na ang mga parishioners o ang community, ang parish sa Ascension of the Lord Parish dinhi sa Archdiocese sa Davao sa GSIS Heights. Kay di man kubod makaadto dito kay nagbugong palagi tungod sa pandemya, ningon sila ang usa sa mga fiesta masses nila kining 8 o'clock. Ikaw bishop kung mahimo ang magmisa ug i-live stream namo ang maong misa. Busa sama sa iyong sa pasiuna, may particular nga katuyuan kining live streaming mao ang atong mga igsuon diha sa GSIS Heights sa parokya sa Ascension of the Lord. Kay lagi karong Domingo the 7th Sunday of Easter, gihinganlan na kini sa simbahan nga solemnidad sa mamayaong pagsaka sa langit sa Ginoo, the Ascension of the Lord. If you allow me a little bit, there are 8 Sundays of Easter, 8. Beginning with the first Sunday of Easter, katuig Domingo sa Pagkabanaw, and then second, 8. Karon ang ika-7th, unya, sunod Domingo, siyempre ika-8, mao na ang katapusang adlaw, kanang Domingo mao pud ang katapusang adlaw sa Easter season, ug mao kana ang Pentecost Sunday. So next Sunday, May 23, kung di ko masabot, mao ang closing, last day of the Easter season, ngatong gisaulog. Now, katupong naminaw karon murag kay kanimo kung kay pong social media karon daghan ta makitaan nga misa. Unya matingala mo na dinha sa inyong lugar nga dili sa Pilipinas siguro makaingon ta dili maron Ascension Sunday. Angay mo kalibog kay ang simbahan sa kalendaryo sa liturhiya nagtugot og duha ka options kung ang solemnidad sa Ascension of the Lord ang pagisugutan. Pwede na sa ubang lugar, sa other countries, other territories sa Ulugon, on the Thursday between sa 7th, ikapito nga Domingo, o 6th nga Domingo. Sa ito pa, niya itong miaging Huwebes, pwede sa Ulugon ang Solemnity of the Ascension of the Lord. The other option is ibutang kini sa 7th Sunday. Mao ka na ang gipili sa Pilipinas. Basta ayaw ka mo confuse niya na. Ubang mga territories, Huwebes. Ubang territories, sama sa Pilipinas, Domingo. Now, nalipay ako mga isuon, doon ay padalahan ko ni Padre Sinon, nga paruko sa Ascension of the Lord Parish sa GSIS Heights. Nindot kayo kay, murag nakakuha kong ideya, ilang gistadihan ang theme. Unsa may mensahe na to karon? Obvious kayo. Ang dimension sa atong pagtuo, maka-enrich, makahatag na to confidence nga matod sa opening prayer. Ang ulo sa lawas,
nga mao si Kristo. Nakadungog kita sa catechesis, kita ang lawas ni Kristo. Many images. Ang ulo, ningon na, misakana nga to sa himaya. Kung namina mo sa opening prayer, ug naglaom kami nga ang lawas musunod usab sa mong himaya. Busa nagpanindot ni, nagpalalom, giving assurance, a beautiful reminder that mauna ang atong kabilin. That is our inheritance. That is our dalan. That is our journey. That is our destination. Nakaduhog kita, giingon ni Jesus sa St. John, maadto ako sa balay sa amahan, muna ako ninyo. Muna ni karon, muna siya balay sa amahan. Ingon ko ng mga apostolis, pagkatinuod ko siyang gisulti. Busa, kabahin kini sa beautiful faith, panahon sa kalisod karon. We're all conscious nga lisod tanaw ng ugma pa. Ingnon ta mo in a way of saying, kasi tag-focus sa karon. Sige tag-focus nga, ano sa kita mabakunahan in taon kay nag-atubang kita na ning dili good man describe nga kahadlok, kahingawa, anxiety and fear sa pandemya. But do not forget, we are men and women of faith. Real faith in Jesus. Real historical event of His resurrection. And then, not only that, kining season of Easter, another component ba? Kabahin na, another, kung gem, kung diamond pa ni kan usa ka diamond, another sparkle sa mong diamond of that glorious Jesus, mao ang iyang pagsaka sa langit. Pagsaka sa langit. Mao nang gisaulog na to karon. Our faith. Now, nindot kayong sa parokya kay ang ilang mga programa ang pagkalihukan nagpakita sa kabuhi sa maong pagtuo. Palisinon o mga parishioners sa SIS, congratulations. Magbasa ka sa ilang program, murag walay pandemic. Buhi kayo. Creative, buhi kayo niya. Nindot ang ilang reading of the liturgy of this feast sa ilang theme. Pagsaka sa langit sa Ginoo, tahas misyon sa mga tinunan, ipaambit sa piniyalang katilingban. Munag ilang gi-emphasize nga naghangad ta pagsaka sa langit, pero yet maong paghangad nagatulod usab kana sa pagtanaw unsa may ang gibilin, unsay atong buhaton. Unsay impact yan ang pagsaka, unsa may dating yan ang pagsaka sa langit sa Ginoo if we are men and women of faith. Mao nang nindot kayang ilang nuance sa ilang theme. Pagpasaka sa langit sa Ginoo, aksyonan, ako pa ning action song ning ilang theme, pagsaka sa langit sa Ginoo, tahas misyon sa mga tinunan. Akong gesture, kita ipaambit sa pinilang katilingban. Supay kini nganong mayo ang theme tungod kay makabantay kita sa first reading Acts of the Apostles and diha sa pagbasa gikan sa Ebanghelyo San Marcos na gibilin si Jesus. Nasa gisulti, mura tay binuang sa Binisaya sa unsa mo tawanan namiya mga buhi. natin namiya lagwa. Hay ra man to sa Bishop Palis, milakaw man to butingog. Kay mura natay ibot pasabot nga mo batasan mo iwan. Mura ganang kita manamilit ta. Nindot ang panamilit ni Jesus. Dinin iyang pagbiya inunta, iyang pagsaka sa langit. Now, sa pagsaka sa langit sa Ebanghelyo mga igsuon, sa upat ka Ebanghelyo, si Luke, si Matthew, si Mark, tulo, doon na sila say-say sa pagsaka sa langit. Kung nindot kayo, dili sila mga reporter sa CNN, nga muna who, what, when, mura bitaw ka. Ang ila, they were not reporters, they were teachers. They were conveying the faith. Always, wala sila yung details, pero emphasizing sa ilang
magtutudlo sa pagtuo sa ilang pagka-catechists unsa ilang pagsabot of the same true event. Busa mutan-aw ta sa kang San Marcos karon nindot pag-ayo subay sa tima sa GSIS. Kung imong ayon pagbasa si San Marcos karon niingon si Jesus, guniti ka ng pagtuo. Mahalak ka na. Akong interpretation mahalak ka na. Gifted. Gifted to give. Pero it is such a beautiful news. Ingon siya, panglakaw ka mo. Gifted, give. Isangyaw ka na. Isangyaw ka na. Muna nindot. So nindot. So rich. Dili mahurot. Ipaambit ka nang maong nindot ka pagtuo. Paibalua ang katawan. Common ka na sa tanan nag-report. Ingon si Jesus, mulakaw ako, apan inyo nakita nga himaya pa kayo, isulti kini. That I am really the source of life. That there is a Father waiting for us all. The invitation is for you. Then, in particular comes Mark. Ingon siya. And the response of this is faith. Faith nga dili pilian. Dili, unsa na naman si Bishop George nang mentality, supermarket mentality. Ang unang faith ka supermarket sa daghang ramification, daghang mga implications sa faith. Mayon ka, kana ako pilion, kini, lisod man na, di ko nga pa na, mamili ka. Faith sa iyang katibukan, may pasabot ni Saint Mark. And that is a gift. Unya, putante kini, ningon si Mark, faith, magpabunyag. Mao ni mensahe, and you respond in faith. Kung ingon ako nga, take all gina. And it is a struggle. Tanan taga GSIS, mao po itong natay parokya kay day after day, we make that faith action in life perfect. Maningkamot kita. Apan, ang konkreto, mga isuon nga, paggunit nimo o pag-appropriate ng faith, mao ang pagbabunyag. Dili ka na tiaw, dili ka na gumidya. Doon na kita inheritance sa pagtuo. Unsa kita ang tigbantay, sinaligan kita sa mga pagtuo. Apan, maayo nga sinaligan kita nga ipadayag atong commitment to keep that faith and to spread that faith, that good news, by baptism. Unya ningon ang si Saint Mark, kanang baptism dili kana individual. Ako maluwas. That implies also even the readings that when you are baptized, sama nga naminaw kita karon kita mga baptism in the Catholic tradition, that means kadugo na kita. Ug sa Binisaya Pambulanon, dili pwede maglingiw-lingiw kay ikaw ray anak sa Dios. Bumabuligan na kita, pamilya na kita. And that is why a true faithful person and a true baptized person will act like Christ. Community pantry, community parish food bank, volunteers panahon sa vaccination, volunteers sa daghang mga butang, sa parish volunteers, sa GSIS, kadagan din gilista, kamo din na. That is faith, and being baptized in that faith, now pinilan kita dili sa mga pagtuo lang, not diri, apan pinilan na kita sa kinabuhi sa maong katilingban. And then thirdly, indot kayo faith, emphasize ni Saint Mark, wonderful, talagsaon, and today balikon that faith is encouraged, very inspiring. Kung faithful ka, imo po ng langit. Unya, guniti ka ng pagtuo, dawata ka na, diya sa commitment nga you are baptized
Baptism, ingon ni Saint Mark, you are reconfigured. Mao na yun, reconfigured outside, inside, to be a child of God. Baptism. And that means you are a child of God. We are children of God. Right away, our baptism reminds us that we are members of the community in JSIS. Members of your own community. Sa inyong parokya sa Bohol, na yung mga Tagalog karon na minaw siguro, right away, ang baptism dili lang maghangad sa langit, looking upwards, but right away, it pushes you to look around with care and concern with one another. We are piniyalan, we are stewards to one another because of faith and because of baptism, membership in the family of God's children. Pero ang si Saint Mark, doon na siya hint ko po kayo. Dramatic pa kayo. Niingon si Saint Mark, if I read it very well, in his version, unsay gibilin ni Jesus, to live that faith, to live our baptismal commitment, will not be, kanang saying sa English, will not be a rosy journey, will not be a walk in the park. Dili sa yun. Mo na, ingon siya, ay kahadlok, kay lisod niya ato, ug kini ang matimaan sa kaumbatan nila, na sa akong ngalan, maghingilin sila mga yawa. Na di magsamok-samok, ug musulti sila laing pinulungan. Tingali, na maghayulo, di makasinabot, their way of conveying things. Kung makupot sila mga halas, makainom hilod, dramatic kay si Mark, dili sila maunsa. And therefore, ningon si Jesus, namoy kahom. You will have immense power to combat sa yawa nga naagyapon sa atong taliwala. In other words, you will still continue to walk the journey of Calvary. You will continue to carry on your cross. But doon na kamoy kahom. Matod pa ni Saint Mark, atong isumada, you will have healing powers. You have reconciling powers. Mga igsuon, at ato pa kong hisutan nino. Talagsaon. Pananglitan doon na isa katao nga nasakit og COVID-19. The family is suffering too much. Namatay gyud ang maong pasyente. Pero in that sorrow, in that grief, ang maong nabilin ng mga paryente, ubisan katong tawhana nga nasakit pa, he and the family, they know the love and concern of those around them, the community around them. Very comforting, I'm sure. Isog sila. Naipain pa pero greatly lessened because of the love and care, the power, the authority to combat suffering and to provide healing. My dear brothers and sisters, we celebrate the 7th Sunday of Easter, the Sunday celebrating the solemnity of the Ascension of the Lord. Again, balik-balik ko, we are in the days of great stress, difficulty, tears, misery. But pasalamat kita, we are gifted with faith, gifted with baptism. And in baptism, we are reconfigured into being another Christ in our midst. And therefore, we have the power, may dating, healing, and comfort for one another. This is our gift. This is our inheritance. This is our treasure. And we are stewards of this treasure. And even in great difficulty these days, we are challenged. We're given the power, in fact, to give this, to share this with others. Nagato ako sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan,
magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikutulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang atong mga katanibanong pangamuyo. Ang pagsaka ni Kristo ngadto sa langit, timaan sa iyang pagkamahimayaon ug pagkamadaugon batok sa sala. Sa dakong paglaom, atong ipadangat ang atong mga panginahanglan ngadto sa amahan sa pag-ingon. Ginoo, paambita kami sa imong himaya. Ginoo, paambita kami sa imong himaya. Alang sa atong simbahan, nga siya magpabiling simbolo sa mahimayaong gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, taliwala sa tanang pagsulay. Magampo kita. Ginoo, paambita kami sa imong himaya. Alang sa tanang nagdumala sa atong panggamhanan, nga sila mutubag sa tawag sa Ginoo, sa paghatag og hustisya ngadto sa tanang ginaugdaog ug biktima sa nagkalain-laing krimen. Magampo kita. Ginoo, paambita kami sa imong himaya. Sa tanang mga sakiton, mga biktima sa inhustisya ug nagkalain-laing kalamidad, nga dili sila kawad-an sa paglaom ug pagsalig sa makanunayong gugma sa Dios. Magampo kita. Ginoo, paambita kami sa imong himaya. Alang sa atong mga igsuon nga mihalad ug intensyon nining santos nga misa, ilabi na ang mga nagsaulog karon sa ilang adlaw nga natawhan, sila Orlando Pahora, Isidra Valles, Isidrita Turco, Robert Parungaw, alang usab sa hinanali nga kaayuhan nila Edito Narciso, Vanessa Jane Iscueta, Miko Canoy, Linda Bacareza ug Archimedes, alang usab sa proteksyon nila Ben, Serin ug Doktora Joan, ug ilabi na gayud ang mga parokyano sa Ascension of the Lord Parish, nga ang Dios mububo og igong grasya nga gikinahanglan nila. Magampo kita. Ginoo, paambita kami sa imong himaya. Alang sa tanang mipanaw nani sa laing kinabuhi, ilabi na ang kalag ni Aurelia, nga sila mahiusa ngadto sa mahimayaong Dios didto sa langit. Magampo kita. Ginoo, paambita kami sa imong himaya. Amahan, ikaw misaad kanamo sa kinabuhing walay katapusan, tabangi kami nga malig-on kanunay ang among pagtuo kanimo ug sa kanunay pamatia ang among mga pagampo pinagi sa nabanhaw mong anak si Jesucristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog dawa, Panginoon, king mga kasangapan, ug Ginoo, mga
igsuon magampo kita aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami karon nining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi nining mga santos nga buhat sa misa, mabayaw kami ngana sa mga kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaap kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Hesus, hari sa himaya, mananaog sa sala ug kamatayon, samtang nagtan-aw ang mga anghel, misaka ngana sa kaytasaan sa langit. Siya mao ang magpapatayawala sa Dios ug sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan, ang Ginoo sa kagahuman, dili aron mobiya sa among pagkaubos, kundili aron kami nga mga bahin sa iyang lawas, musalig nga makadangat usab nganha, diin naguna siya nga among ulo og sinugdanan. Busa, puno sa makaluoy kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan. Ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, himaya. Sana, sana sa kaligtasan, kay munang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kaligtasan. Santos gali ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylom. Buhata kini sa akong handumanan.
Ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa imong kamatayon ug nagmantala sa imong pagkabanhaw hangtod na ikaw mobalik. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ako ngayong ubos nga sulugon nga obispo, uban sa tanang kaobispuhan ug sa tanang mga pari ug mga diakono. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton datas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag kanha kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudo kanato sa atong manunubos. Amahan among nga anak sa mga langit, pagtaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharingan, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug pili mo kami, itugyan sa panulay, hinunuma, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahum ug ang himaya, hangtod sa
Hesukristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa musimbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaak kaninyo. Manausab kanimo. Karon makatagay kita sa usa sa timaan sa kalinaw panigsunay. Guardaro sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Guardaro sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Guardaro sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Kini maong akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawat kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giulas sa inyong kahabasan. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Pag-iasan sa namatay sa krus. Kini maong akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawat
magampo kita. Makagagahom mo dunay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga ania pa sa kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Dios nun. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma ngana sa kinabuhi nga walay katapusan. Diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Magpabilin sa pagtindog. Gibag-ong Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan, aron mangayo sa imong panalipod batok nining kagaw nga COVID-19 nga nakahatag og kasamok ug mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug pinaagi sa imong makaalim nga mga kamot, wag tanga ang kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Iuli ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang nining maong sakit ug sa paghunong sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga namugna gumikan sa pagiyas sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga lumilihok, alang sa maayong panglawas, nga mag-alagad sila sa mga masakiton uban sa kahanas ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kabaskog sa hunahuna ug lawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok nining maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan, hinaut unta nga mahibalik ang ilang maayong panlawas. Panalipdi ang mga nag-amuma kanila, ipadangat ang walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa kalisod, sa pagtrabaho alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaut unta nga ang among pagpakabana ug pagkamaluluyon sa matag usa kanamo, magdala kanamo ngadto sa pagbag-o ug kapagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangog kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pag-ampo diha sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay sa tanang katalagman o mahimayaon ug bulahan nga Berhen. Amen. O Berhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Kalungsod. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sab kanimo, Atong daygon ang ngalan sa Ginoo. karon ug hangtod sa kahangturan, Ang atong panabang ana sa ngalan sa Ginoo. nga nagbuhat sa langit ug yuta. Manalangin kaninyo ang atong Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang santos nga Eucharistia, manglakaw kita nga malaumon sa damgong langitnon. Salamat sa Dios. Happy Fiesta sa taga Associador Paris sa Desires Heights. Happy Fiesta kanyang tanan. Maukini ang maayong balita, si Jesus nagpakatao, si Jesus nagpakamatay, alang kanato ug nabanhaw nga mahimayaon, nabanhaw nga madaugon.
kini maayong balita. Alleluia, alleluia. Mao kini ang maayong balita. Si Jesus nagpakatao, si Jesus nagpakamatay, alang kanato ug nabanhaw nga mahimayaon, nabanhaw nga madaugon. Dili pa kini maayong balita. Alleluia, alleluia. Dili ba kini maayong balita? Alleluia, alleluia. Atong pasalamatan ang nangulo ni ining santo sa misa karon, Most Reverend Romulo G. Valles DD, atong Arsobispo sa Davao ug CBCP President, live gikan diri sa Archbishop's Residence Chapel, F. Torres Street, Davao City. Ug atong pagtimbaya sa mga parishioners sa Ascension of the Lord Parish, GSI Heights, Matina, Davao City sa ilang pagsaulog sa 20th Parochial Fiesta. Ug daghang salamat sa atong mga mission partners: Ascension of the Lord Parish, Ramon and Marjo Milet, Peter and Beth Gause, Pat and Cora Gause, Felix and Maris Gause, Mr. and Miss Juanita and Esther Chan and family, Mr. and Mrs. Trinidad Sombito and family, Mr. and Mrs. Hubert and Riza Trinidad and family, GKK SVF Bangkal, GKK Santa Cruz Ortega, GKK St. Joseph Balusong, GKK Christ the King Asico, GKK St. Therese, GKK San Miguel Coca-Cola, GKK SVF Palangka, GKK Fatima Morales, GKK Santa Cruz Mabini, GKK OLIC Diversion, GKK St. Joseph Tinago, GKK Fatima Bangkal, GKK San Isidro Shrine, GKK San Isidro Cuyugan, GKK Holy Family Shrine, GKK Santa Cruz Kilometer 8.5, GKK MPH 9, GKK Santo Niño Kilometer 8.5, GKK MPH sa Avedra, GKK Guadalupe GSIS, GKK Lourdes GSIS, GKK San Jose Balusong, GKK ICC Gravahan, General Francisco Arquiliano, Jimmy and Annie Libres, GKK Santo Niño Kilometer 7.5, GKK La Purisima, GKK Fatima Gravahan, GKK San Roque, GKK San Vicente Inigo, GKK San Pedro Calungsod, GKK Guadalupe Kilometer 5, GKK San Isidro Kilometer 8, Cynthia Dayuan, Joanne Lipomano, Father Zenon Ampong, Inday Justiniani, June Justiniani, Jessie Justiniani, Thelma, Alpha Gold and Associates Insurance Agency, Arnella Nelia Ansaldo, Astrid Cajes, Bernard and Rose Enriquez, Carico Nutroway Systems Incorporated, Carlita Serad, Dolores and Jessica Capuyan, Dr. Maribeth Juarez, Dr. Oscar and Miss Georgie Graida and family, Romango Apartel and Suites, Dreamvet GPI and Donata Lalian and family, Eflida and Marlo de la Cruz and family, Engineer Jerry and Remio Sol and family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and family, Iscario family, Gemma Bea, Genoveva Montoya, Hilda Limson, Harleen Delison, Mirna Dropan, Belia Luca, Jovidehan, Henry and Isabel Tadlangit, Jade Bookstores, Mr. and Mrs. Dodo and Glo Catayas and family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Jerry and Mira Flortan, Jim and Grace McManus and Rhea Sidian, J-Rog Marketing, Mr. and Miss Ronnie Usnan and family, Jocelyn and Andrew Bernales, June and Vilma Daddy and family, K11 Pharma, Malco and Glo Canieta and family, Margate family, Maria Corazon Tavanlarian Bau-Araw, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Mr. and Miss Alberto and Mary Luna Sol and family, Mr. and Mrs. Jafet Bermejo and family, Mr. and Miss Julito Araneta and family, Mr. and Miss Melvin Asombrano and Diana Divine Cocolumber and Hardware, Mr. Alejandro and Miss Grace Adaptar and family, Mr. Joey and Marlene Codal,
Mr. Rude and Mrs. Jean Subiaco and family, Mrs. Annabel Pellegrino and family, Miss Elena Calanias, Mr. and Mrs. Alexis Calanias and family, One Cycle Mile Corporation, Ornal and Dr. Jovic Fuentes, Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative Shareholders, Peticoco and Coffeeville Apartment Homes, Villa Carmelita Resort, and Mr. and Mrs. Ardonio and Carmelita Lagtawa and family, Avelina Gimpaluran, Bernardino Catayas and family, Bing and Francisina Bargamento Toreno, Hannah Pareja, Mrs. Liway Serrano, Mrs. Lorena Habay and family, Narisa Cabanag, Oscar and Edith Cabreros, Joanne, Philip and Anya Padillo, Juliet Elopre and family.